Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Ba, ano sad ang tada lolo Doroy? Rose, apa? Ariho, Abaw, sa paggamot may fried chicken tadi nga baboy. Grabe ba? Fried chicken nga baboy? Ambot silingon ni Lolo mo, Doroy. May fried chicken kag may adobo nga baboy. Gali. Nga mo gini ka namit sa sudan taluaw. Ara ng pinisyon mo? Wala. Ginprinda ko to yung pensyon ko. Ngaw, ay ginprinda mo galiaw. Gin bakal ko bago nga cellphone. Bawa, grabe. Manon mo na cellphone lo. Kabalo ka naman. Ma-email ko ya. Abi mo, kamo lang nga pamatanon ang kabalo sinahaw. Ote, sinong kontra mo lo sa email? Si Lolo mo Miloy, si Lolo mo Puloy, kag si Lolo mo Elyong. Ay, kamusta na yan si Daniel man? Nagligad nga adlaw, nakakita na kami nga duwa. Malipayo na ako nga, bisan ang mula siningamon sitwasyon. Ay, dali na lang Daniel. Dali na lang ako makatapos sa akong pag-eskwela. Kag matuman na nato ng aton handom nga duwa. Amoy ng pangako sa akong mga ginikanan. Nga kung makatapos na ako sa pag-eskwela, hindi na sila magpahilabot sa akon. Kat, anak? Ma, maayo gid kay wala ka na subong nagnobyo. Oo, ma. Abi mo, ang handom ko lang nga makatapos ka sa pag-eskwela. Ma? Oo. Kaya kung makatapos ka na, bahala ka na sa desisyon mo. Kung halimbawa, Abi, makatapos na ako sa akong pag-eskwela. Tapos, nagabot ang panahon nga, nagpakilala ako sa boyfriend ko sa inyo ni Papa. Okay lang? Ang handom lang namon, anak, nga makatapos ka. Kaga, may trabaho. Amo lang ina. Okay lang sa inyo, ma? Oo. Malay naton. Maka-boyfriend ka sang engineer. Hindi gani, seaman. Ma? Oo. Kung professional ka na, anak, madamo sa mga kalibel mo nga. Nga sigurado gid nga magustuhan ka. Guwapa man ang anak ko. O, hindi bala? Kuan, ma? Oo. Nahuya ka pa? Ako gani na, wala mahuya nga. Guwapa ko, nye. Guwapa ka gid man, ma. Ikaw ang pinakagwapa nga babae nga nakilala ko. Aba! Naging tuanay patanga duwa, ha? Ma, halimbawa, Abi, isa lang kasimple nga lalaki ang maluyagan ko. Ano?
Ate, okay lang anak ha. Tapusa lang ana yung pag-eskwela mo. Kung halimbawa, abi ma. Anak, istoryahan ta lang na sa dason ha. Basta ang mapangako ko lang sa imo, tapusa lang ana yung pag-eskwela mo. Kag pwede ka na makanubyo. Ma? Ay, kay bala ko. Palangga ako ni mama. Kag palangga ko man siya. Kung makatapos na ako, kag kung mapakilala ko si Daniel sa ila, bahala na. Kay balo ako nga, maintindihan nila ako. Wala man ako sa sala. Nagpalangga lang ako. Ay, abaw. Ay, abaw. Kadamo siyang tao sa presinto ba? Dito lang ko sa piya ko Mamat-amat ko to. Ano na? Baw. Uy, si Maskubado mo na ako? Anong ginalingi-lingi sinangado? Ay hala, dumigi na pangita siya. Maskubado! Uy, anak, tulad yung. Hari ka na? Oo. Nauruad lawan ko gani, oh. Oh, Uy, ano galingas-lingas ka, haw? Anong ginapangita mo? Ngalan mo? ay hindi ah. Uti, ano mang galing ginapangita mo? Ang presinto mo? Hindi. Ano mang gali? Ang kapangligis. Abo na galing gaway ka pa nagbuto. Kaya gapangita ka pa siyang nagapangligis. Oh, oo, luloy yung. Pariyo lang kami na ni Lolo Miloy ah. Nang dalahig ka pa ba? Oh. Ikaw ya, luloy yung nga. Ako ya. Why na ko siya nagapaminsar. Kaya para sa ako niya, hindi ko ya pag-ibaligya ang buto ko. Kaya hindi ko ya madali-dali madalas kwarta. Ay, tuod lo? Oo Alin siyang una ya, nagabuto ko ya. Why ko ya nagabaton siyang kwarta. Amo nang mayo na lo. Kaya may prinsipyo kaya. Pero kung may nagapangligis, da karon ng balon mo ko ha. Ay, mas kubado. Hala, si Lula Basyang manao? Ay, ka mo nagala. Ay, basyang. Lula Basyang may ngaga. May ngaga man. Nakabuto ka na? Wala pa gani eh. Uy, nga ahaw. Nagabisyo ko no ang machine. At nagabisyong BCM. Oo. Duga-duga lang ko mabuto ah. O tiyan, anong ginahimo nila sito? Ato ho, ginalampos-lampusan pa. Ay, labay man ang akon siyang nakakitanay ka mo ni Parmiloy. Ay, nakita ako na sa kagina ho. O te, nakamuno man siya kung sinong butuhon niya. Ambal niya sa akon na siyang buto lang na sila sang ila. Basta para sa akon niya, imo lang gid ang buto ko. Te, isa lang but silingon sinada. Ay, ano mas kubado? Ikaw ang presidente sang tagipusoon niya. Pargo kami gali. Oy, may pamangkot ko bala sa imo. Ano na, Noy? Ano ang pinakalapad ni isda sa dagat, be? Ano? Pinakamalapad ni isda sa dagat? Hala, balina. Hindi. Hindi na siya. Puti. Ano man gali? Sap-sap. Paano nagsapsap? Amo na gani nga ginsapsapan. Kay para makaigo sa dagat.
Puwerte ba? Kaya Migtoy, may pamangkot ka? Miyaray. Ano na o? Ano nga isda nga katatlo mo sulito ng iyang nga ngalan? Ala, do ka budlay na yaw. Do, wala ko na ikabaluaw. Lapu-lapo. Layo. Tuod, no? Ano man? Ano nga isda nga katatlo sulito ng iyang ngalan man? Uti, ampo ka na. Oo. Ano nga isda na toy? 555. Sa lata? Tingala ko, yawan ko ka paminsar kay isda gali sa lata ang inatumod mo. Oo, Nga ato yaw, ano nagapagutok sa lata toy? Ang isda o kunang iya sa baw. Noy, way kagadali. Ngaw. Mangkota eh. Uy, hala. Do si mas kubado man ako? Ano natabo si Iyaman? Uy, mas kubado. Ano natabo si Ibong? Ano gahibi ka hao? Lolo Ilyong, kasubo kay naperding akon kandidato. Uy, gana perding kandidato mo hao? Gamay lang ang ligis mo. Ay, nga mo ginadayo na ginapanumdum isang tao man? Hindi lo, joke-joke ko lang na iya. Ano abi lo kay? Abi namon, siya nagidyang magadaog. Ugaling kay. Kabalo ka mas kubado, ang eleksyon daw relasyon. Abi mo, ikaw lang giyapo ng palangga ya. Kibot ka lang, may palangga sa gali nga iban. Amo man na sa eleksyon, naga-expect ka nga ikaw magadaog, gali kay amo paning imo kaperdihan. Amo gining pinakasubolo. Nga haw, Perdi nang adaan ng kandidato ta. Perdi pa ta sa ginhigugmata. na.